Uma balantay ka sa kabataan man, higug maun Kristo hari ka nga ginahandong pa. Ikaw ang awiton na muntanan, among balaan ka, pulong ikaw sa Diyos, daigun ka, ikaw nagpaubos sa imong pagtubos nga maluwas kami nga sasala. Mando ka sa tanan, bantay gihapon man, gabayan pa Jesus Kristo sa Dios among himayan.